Usa ka tinuig nga tradisyon sa fraternity Alpha Phi Omega ang oblation run nga himuon sa sud sa mga University of the Philippines campuses. Karong tuiga ang oblation run gipahinungod sa maong grupo alang sa mga biktima sa katalagman sa Kabisayan. Ryan Sorote, Suginlimi. Dili lang mga estudyante sa UP Bisaya Cebu Campus ang midagsa sa mga eskwelahan alang sa usa ka tinuig nga kalihukan sa maong tunghaan. Sama sa nandang mga kaigsunan sa Tash University of the Philippines, Cebu, din doon nagipahigay nga oblation run sa kapin 34 ka mga sakop sa fraternity group sa UP aron sa pagpabot sa ilang mga gustong ipabot sa gobyerno sa ilang tinuig nga oblation run. Human sa dagan, gisunod ang pagpanghatag og rosas sa mga naghubo og nagmaskarang lalaki ngadto sa mga babaeng misaksi. Ay, piling na ikaw nagipatagog! Speechless. Thank you. Ikaw ba? Feel flattered. Thank you. Pinahatag. Mahadlo ko sa iya, ha? Kailan na yan? Usa sa mga gikilig si Clarissa. Iya daing gitubag og iyas ang lalaking hubo nga biduol kaniya. What's your message to that guy? You know her. You know him rather. Yes to him. I say yes to him. He's asking. Matagtuig mga kapatid, doon na ipaabot nga mensahe ang mga sakop kung apil aning oblation run matagtuig. So tong sayran gikan sa ilang Grand Lady Chancellor kung unsang ilang mensahe karong tuiga. Ano sa mensahe niyo karong tuiga? For this year, it's for the Yolanda victims and the Bohol sa earthquake victims, but as a whole, it's Bangon Pilipinas. But we also have other issues like the budget cut, education budget cut, and then for the pork barrel also. Ryan Sorote, News 5. Ang managlahi nga panglantaw sa COMELEC Central Office o Local COMELEC mo'y gituhuan nga hinungdan kung nganong dunay mga kandidato sa eleksyon nga nalista sa COMELEC Central Office nga wa makasubmit sa SOSE. King Perez, Suginlimi. Gikumpirmar sa election officer sa COMELEC Cebu Province nga nakasubmit na silang SOSE ang napo sa 12 ka mga bagong elected officials sa midterm elections. Sila napil sa listahan sa COMELEC Central Office nga matud pa wa makasubmit og SOSE. Ang COMELEC Central Office milista og 422 ka mga mananaog sa miaging eleksyon nga napakya sa pag-file sa ilang SOSE. Dinhi sa Sugbo, kasagaran nga naa sa listahan mga konsehal sa mga lokal nga kagamhanan. 8 ni ini gikan sa Dakbayan sa Danao, samtang 2 ang gikan sa Dakbayan sa Mandaue, usa sa lungsod sa Tabugon ug usa sa lungsod sa Santa Fe. Gipakita sa election officer sa Danao City Attorney Ayan Marigome na mga dokumento nga nagpamatuod nga napadala nila tanang SOSE sa midaog nga mga kandidato sa Danao City. Nipasalig kini sa mga opisyal nga way angay kabalaka tungod kay napadana nila sa central office ang ilang mga SOSE. So I told them, you should not worry. Because the finding is, you did not file. And true enough, in our record, as the field office, you have filed. So there's no cause to worry. All that is needed to be done is to communicate with the office of Commissioner Lim and inform them properly that you have indeed filed SOSE. Gawa sa mga konsehal sa Danao, si COMELEC Cebu Election Officer Attorney Ferdinand Guhilde nagkanayon nga nakasubmit sa bog SOSE ang 2 ka mga konsehal sa Mandaue. Matud ni Guhilde, usahay managlahi ang panglantaw sa COMELEC Central Office kunitandi sa local election officers hinungdan nga managlahi usab ang resulta ni ini. Doon na lang tingali discrepancy of opinion, no? Kay judgment call man ang pag-determine mo whether or not they conform with the written formalities. So tingali sa level sa mga election officers nato nga sa Cebu, para nila insakto na, pero pag-abot sa Manila doon na pa sila laing nakita. Then doon na sa uban nga probably wala makakuha sa written formalities like notaryo o doon ay kuwang. Samtang karong Domingo na ang deadline sa SOSE sa mga midagan sa barangay elections. Tambag niya sa mga may kandidato sa barangay elections. Pero actually simple lagi kayo, no? Just comply. Kung pananglit naka-comply sila niya, doon ay kakuwangan, then reinforce. King Perez, News 5. Dili sukdanan sa pagtuog debosyon
Sa Santo Niño ang pagpadala og contingent sa Sinulog. Kini ang gipadayag ni Governor Junjun Davide. Mitambag siya nitong mga lungsod sa Kabisayan nga naglisod human sa Bagyo nga mahimo ra nga dili sila mamugos og apil sa Sinulog karong Enero sunod tuig. Wa pa sa dasayod ang gobernador kung pila ang mahatag sa Kapitolyo alang sumaabot nga Sinulog 2014. Wa sab musod siyang hunahuna ang pagsalmot sa Sinulog sama sa gibuhat ni kanhi Gobernador Gwen Garcia nga mao ang pagsayaw. Musik adlaw na lang mga kapatid, Pasko na. Malipayon yun ang Pasko sa mga regular employees sa Kapitolyo kay makadawat sila og tag 20,000 pesos nga Christmas bonus. Bisan tuod og walay appeal sa mga bonus ang mga casual employees, hatagan sila og gift pack sa Cebu Provincial Government. King Perez, Sugin Limi. Sa wa pa mahumanang gipahigayong Santos nga misa sud sa Capitol Social Hall, gipaibaw ni Governor Junjun Davide nga makadawat og Christmas bonus ang tanang regular employee sa Kapitolyo. Kapin sa 30 milyones pesos ang gigahin sa Kapitolyo niini. Diin tungaan kini sa kapin 1,500 ka mga empleyado. Makadawat sila og 20,000 pesos, mas gamay og 10,000 kun itandi sa may aging tuig. Gipasabot sa gobernador nga gikan ang budget sa bonus sa season sa Kapitolyo. Kung gamay po kayo at ikapos Kapitolyo para sa the spirit of Christmas they should be giving one. So I thought kita ta middle ground ba, and I think 20,000 per each employee I think is para nako is fair and reasonable. Gikalipay kini sa mga empleyado, gani ang pipila ka mga empleyado nagsugba og baboy. Adi, niagi man sa daog kuan na sakton sad kay nahatag sa ginabang Kapitolyo sa mga taga-Tacloban, sa mga napanghitabo sa bantayan. So, okay na kami as empleyado dire. Ang mga casual employees nga way labot sa Christmas bonus makadawat og pinaskuhan gikan sa Provincial Social Welfare and Development. Nang hinaot ang gobernador nga malipay ang mga empleyado sa ilang madawat gikan sa Kapitolyo karong Pasko. I hope everybody will be happy. Bawa ng rekordiyo sa Pasko. Ang biwa ng Pasko ay kaliyahan ng lahat. King Perez, News 5. Mao kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Biyernes, Disyembre 13, tuig 2013. Kini si Frank Panilong Jr. Mga istorya nga dilang kutob sa paggatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw pa sa balita, Aksyon.